Napuno sa Kasadya ang Kapuso Mall Show nga gipahigayon din sa Sugbo niadtong Sabado kundiin mi pakilig ang Kapuso Love Team nga Mavlin. Ani ang report ni Nico Sereno. Sayo pa lang nitong Sabado, nag-atang na mga Kapuso fans sa mall show. Sa mga duwa ug pa-contest pa lang, game sab kaayo ang uban nga misalmot niini nga gikalingawan sa kadaghanan. Nagsilbing host sa kalihukan ang mga DJ sa 99.5 RT nga sila si Papa Boy Tisoy ug Papa Ace. Samtang mas nahugyaw ang mga tumatanaw sa paggawas sa mga Kapuso stars. Unang nangharana sa mga fans, si Mavi Legaspi nga gikakiligan sa mga tumatanaw. Gisiguro sab niini nga maka-interact sa audience, pagduol, pagpangumusta ug pakighugoy-hugoy kanila. Sayang bahid all-out sab ang performance ni Kailin Alcantara nga mikanta sama sa iyang ka-love team, mas gikalingawan sa mga tao ang pagduol niini aron makig-selfie ug magpasalamat sa Kapuso fans. Nagpasalamat ang duha sa mainitong paghangop sa mga Bisaya. Sobrang napakainit ng pagtanggap ng mga Cebuanos po. Kaya maraming salamat po sa inyong oras at sana po napasaya namin kayo kahit papaano. Subay niini, gidapit sab nila ang mga tao nga dili pakiyason og padayon nga atangan ng ilang makapakilig nga serye tungod kay nagkanindot ang istorya niini. Kahit hindi pa kayo nagsisimula ng Love at First Read, pwede at kaya pa pong humabol. Panoorin niyo lang yung mga episodes online. Pero kahit magsimula kayo sa TV, kaya. Makita ang Love is Love at First Read humangyod sa Balitang Bisdak sa dili pang 24 oras. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.